nga iyang ipangasawa, bisan kung si Herodias, asawa ni Felipe, iyang igsoon. Kay si Juan gud nagpungay magsulti kang Herodes, dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsoon. Tungod niini, nagdumot si Herodias kang Juan ug naninguha sa pagpatay kaniya, apan wala siya makahimo niini kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo ug balaan nga tao. Busa iya siyang gipanalipdan. Gusto ni Herodes mamati kaniya bisan tuod masamo ang iyang hunahuna inig kabati niya sa tanang mga isulti ni Juan. Sa katapusan nakahigayon-gayon si Herodias. Nahitabo kadto sa subag sa adlaw nga tawhan ni Herodes. Niadtong higayonan nagkumpira si Herodes ug idapit niya ang tanang kadagkuan sa kagamhanan, ingon man ang mga pangulo sa kasundaluhan ug ang mga inilang mulupyo sa Galilea. Ang anak na babae ni Herodias misulod ug isayaw ug nakapahimuot siya ni Herodes ug sa iyang mga bisita. Busa ang hari niingon sa dalagita, unsa may imong gusto? Ihatag ko na imo bisag unsay imong pangayoon. Nakasaad pagani siya uban ang pagpanumpa nga nag-ingon, ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon bisan pa ang katunga sa akong gingharian. Busa minigula ang dalagita ug nangutana sa iyang inahan, unsa may akong pangayoon? Ang ulo ni Juan. Nitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari ug niingon, ihatag kanako kung dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Nakapasubo ini pag-ayo sa hari, apan wala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa at tubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa iya nagsugo siya usa ka sundalo nga punggutan sa ulo si Juan. Nilakaw ang sundalo ug niadto sa bilangguan ug gipunggutan si Juan. Unya idala niya ang ulo nga gibutang sa bandihado ug ihatag ngadto sa dalagita ug ihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinunan ni Juan, mahitungod niini, niadto sila o gikuha nila ang iyang lawas o lubong. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Taigon ikaw, O Kristo.